yan. Ganyan ako da soft drinks. Ganyan yung bida ni. Mawai. Suruh yang melihat toko lagi bersih. Nah, yung mga kuan ito. Bagets dito. Grabe. Kaya diri. Places area diri gitu. Press ang kuan ba? Hangin. Asam kuan ni kuan eh. Pahilis ba sa tiyan ba? Say naa ba katay kuan diri? Pahilis sa tiyan ba? Soft drinks ba? Kung tayo kapalit. Kung tayo kwarta na eh. Asam ta ni kuan. Hari kung ta sa ubos ko na bit. Hoy! Hoy! Naam lagi ada mau. Hoy ah. Oh na ako diyan nangita ko kuan gawin. Ay. Kita kay kog soft drinks lagi ah. Ngita lagi kog bali. Pahilis lagi taong ko kaniya kuan ba. Papuy wa. Saan mo gidare? Wala betilya. Betilya. Namo na isuod lagi. Oh tubig. Ah. Wala ka nilisi sa mong kaon? Uy, lisi lagi. Lingkod na niyo. Saan na mong gikaon dahil? Kuhan? Baboy? Nya, nai sayan, ano ba? Nagsan, nai kaon na yun, nilisan. Sindot nang ginay mong supplings lagi, no? Kuhan na siya, gikan na siya, kuhan. Nature's ba? Nature's Mountain. Tanawa ko sa orang kinuma. Ini lagi na, rawi. Ana. Kanang ikaw, ganahan ka ani. Minum ka ka? Minum ta ka lagi nya. Basta hindi ka mangatag ba? Ay, mangatag eh. Kinsa man mga tao nga di mangatag kung tao gihaw. Gaan yun. Gamay lang ako inom ba? Ikaw na pahilis gud. Ikaw lang. Okay ra mo kasi mo ah. Okay ras ko ay. Inom na magana. Bugdor ba kayo? Ano? Gamay lang, ana lang, gamay lang akong imnon ba? Gamay na? Okay ram ka. Kaya igura pahilis. Ilawat ta gamay lang. Hindi na, diyan dah kay gamay lang. Kami? Kami? Lami. Kaya na si mong kono eh. Kaya tayo kayo mo ni Giro tayo. Hey, be Elvis.